So magigsoon abot na diri sa outreach ministry para sa atuang 6th anniversary Apolong Disciple Church. So muna siya ang atuang tema, ang tawag sa Ginoo taliwala sa mga katalagman. Ang atuang teksto makita sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14. So ga-prepare pa ta mga 10 magsugod ta, so 9 kapin pa mga 9:40. So nag-andam pa ta dire. So nato mga kaubanan diya. Lingkod pa sila. Oh, andam natong gitaris. Dito ang uban. Saman. So update ni siya og sa dili madugay magsugod na miro. Atong missionary na sa gawas. So salamat kayo sa kalampusan bisag jutay ra gyud ang nakaabot diri. Pero niyon man ang Bible nga duha ug tulo magtigom sa iyang pangalan anaa sa atong taliwala. So padayon pahalag jutay ra ang nitambong. Oh. Jutay ni tambong daghan ni noong kayo ning kaon ron. Salamat, God bless.